Maayo madlaw kaninyong pananaw karon. Limton man noon kini ang akong sulan. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. Iling Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ninyo sa pangalan. Hingkod ni daron, may live-in ug may duha mi ka anak. Taga diri sa south nga bahin sa Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kahimtang sa akong kaipon. Ninyo man gud siya, apan dugay na silang buwag sa iyang asawa. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Oh, unsa man ka diha? Pawali ka mag-ilis. Sige na. Malit ka na sa inyong reunion. Ihatod di kag motor. Ay, di na lang kumato man ni ay. Oh, nga naman ah. Basta, nausab akong huna-huna. Uy, nunsa ka uy. Lagot ko sa sana ko ka-classmate eh. Naisgutan ko nila sa GC na mo para reunion ba? Nga, naminyo ko nuko pero dili pa kasado. Ha? Nakasiguro manggit ko, nga daghang mangutana na ako kung nganong wapat ta makasal. Anya, nakakita ba sila sa kong Facebook nga may duha na ko ka mga anak. Kapoy tubag eh. Lisel. Mani, kanusam day ka magpakasal? Huh? Unya, unsa may gitubag ni Manny? Makasapot na sa mani mo eh. Murag hapoy tubag. Aw, unsaon, minyo manggod ka na siya. Bisag dugay na nga nagbuwag mo ba? Di pa day pwede nga makasal mi? Nga 20 ka tuig na biya silang nagbuwag. Di man siguro. Gawas kon magpaanal siya sa ilang kasal. Mahal man sabgod nang magpaanol eh. Samantay igastong maningan, unsa ra trabaho ana. Nya, may duha pa gid mi ka mga anak nga nag-eskwela na. Pero asa na ka ng asawa niya, no? Usapan na ma. Bisan kung magpaanol pa sila ma, wa man sa may mahibaw kung asa nang iyang asawa ron. Siya rosad gugo kay Baus Manny ni anak, kunain niyang asawa. Mama pa, dugay na gay silang buwag. Ganong manghilabot pa man siya kung hain na rong asawa niya may mutang. Di ay ba? Wa na din na sila hilabtan na di ay. Naamagyod sila yung mga kaila, ilang mga anak ba ron? Siya ro, wa mahibaw ga inang ilang inahan. Og makasulti sa ilang amahan. Ma, dugay na sab nga namin niya uglain ang iyang asawa. Oy. Og sa katapusan namong nahibawan, tuwa mong kunos layo nga lugar nga namin yung iyang asawa. Wa man kuno din his probinsya. Yan sao masabdi ay nila pagpaanol anak, nga wa masabdi ay mo mahibaw kung asa ang iyang asawa. Kaya nga naman di ay, magkinahanglan pa dahil siyang asawa. Hala, natural, oy. Kay sila mo ay magsabot nga magpaanol sila. Kay magpinirmahay, good na sila. Unsa? Murag pwede namang makasal gaw eh. Kay dugay naman silang nagbuwag siyang asawa. Ha? Murag na ibalao na nagaw. Nga kung naasa bisan 7 ka tuig nga nagkabuwag ang magtiayon, pwede na magpakasal pag-usap sa lain. Ha? Pwede na dahil may makasal sa kung bagong kaipon ron. Sobra na sa 20 ka tuig nga nagkabuwag ang akong kaipon ug ang iyang asawa. Naminyo na sab kini og lain ug wa na may mahibaw kon asa ni karon kay sa layo na kini nagminyo. Bali, may tagsa-tagsa na gid unta sila ka pamilya. Maong sa among bahin, ganahan na gid unta ming magpakasal. Kay aron dili na kumurag perming hukman sa mga tawo nga dili mi kasado. Ug usa pa, mga relihiyoso ang among pamilya. Ilapi na ang akong papa. Unya? Nagkasawop ng akong mga adlaw, Lisel. Ug sa tanan akong mga anak, ikaw na lang ang wa makasal. Pa? Dili ko gusto nga sa akong pagbiya, ingon ana paghihapon ang inyong kahimtang ni Manny. Nagpuyo-puyo nga way kasal. Dako ka nang sa Ginoo. Ug naapagyoy mo'y mga anak, way bendisyon ang inyong pagpuyo. Unsaon man lagi namo anak pa, uy? Nga kasal pa manas Manny siyang asawa sa una? Mauna diha. Kaysa kadaghang lalaki sa kalibutan, kung nga sa minyo kamangyod ka. Papa, sad, uy. Hangtod ba day karon pa? Papagid ka magkadawat ni Manny? Mahimo pa ko ka naman. May mga anak naman gani mo.
Pero dili unta ka makaproblema usama ni Ana kung sa usa ka ulitaw ka nakiglambikit. Pa, Kung pagpakasalang Lisel, nahibaw jud ka kung unsa kadako akong tinguha nga pakaslan ka. Pero unsaon taman gud nga nakasal man ko sa sayop ka tao. Okay raman ta dili ba? Wa pa ta problema sa atong panag-ipon. Malipayon man ta og magkasinaabot man sad ta. naluoy manggod kong papa ko. Siyempre, iyas ang kauwawan ang nahitabo na ako baya. Ilabi na kay permisyang naa sa simbahan. Kauwawan lagi kuno sa among pamilya. Pwede ba kahata makasal sa huwis na? Sa huwis na lang kahata magpakasal. Pwede ka? O pwede ka nag-uy. Ay, gusto na itood. Sa huwis mo pakasal o baka sa mayor? Ha? Pwede sa mayor gaw? Pwede mo gud mo kasal ang mayor god. Sa mayor na lang gaw. Kay, atong hangyuon ba? Gayo o ginatubutaran? Kasal sa simbahan ang akong gihandom ni mo, Lisel. Pa, Usa may bendisyon anang naa sa uwis. Ang kasal sa simbahan ang importante. naglibog na gyud mi ko ng saon nga makasal na mi sa akong kaipon karon. Kay mo'y gusto sa kumaha kinikanan nga makasal na mi. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, 20 ka tuig na kapin nga nagbuwag ang akong kaipon ug ang iyang asawa. Pwede na pa ming makasal bisan o dili na mi mo agi og annulment? Kay dugay naman silang nagbuwag. Ikaduhang pangutana, kung annulment ra gyud sulbad sa among problema, unsaon man namo nga wa naman mi mahibaw kung asa na karon ang iyang asawa? Pwede ra ba og dili ka pirma ang iyang asawa sa annulment? Ikatulong pangutana, pwede ra pa ming makasal sa huwis o sa mayor? Bisan og wa pa manol ang akong kaipon? Pwede ra ba nga mahangyo ang huwis o ang mayor, ana? Ikaupat o katapusan, gusto na gid sa akong mga ginikanan nga makasal ko sa akong kaipon karon. Kay doon na naman gud may duha ka anak. Unsa may among buhaton aron mahimong legal na gyud ang among panagtipon. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Lizelle. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today, it's my voice, the voice of Attorney Elaine Bathan, ang inyong mapaminaw karong adlaw. Tungod abogada man ko, usa ko ka abogada, ako'y mutubag sa mga pangutanag, mga problema kabahin sa punto legal, any legal problems, any legal concern. Attorney Elaine to the rescue, guys. Ako'y mutubag ana. Pero o mga medical gani na kay juris doktora man ko, inig on board ni Dr. Rene Obra, matubag po ng inyong mga pangutana. Usahay gud maglisod nagibig abot ni Doc Obra kay kanang puro may busy ba. So usahay, hopefully no we'll have find time nga mag-abot mi diri stasyon. But right now, ako lang sa kay punto legal man po ni atong pagahisgutan karong adlaw. And sa tanang mga ganahan mo pada silahang suwat, pwede ninyo ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala or inyong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klase pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, inyong mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan ang inyong mga pangutana o mga problema. Ay namo pag duha-duha, ipadagyo-dayo na ang inyuhang mga suwat suliran diri namo, guys. And naalan jud tay gusto pud of course pasalamatan because kini ang Akong Suliran, ang ato ang pinalangga nga programa, one of the longest if not the longest running radio program in the country, gihatagan og pasidungog no as nakadawata og special award sa
Best Drama Program sa Catholic Mass Media Awards sa national level competition. Diin gikan ang mga entries ha, Luzon, Visayas, Mindanao. Nadawat ni nato no dito pagka November 19, pero my gosh, salamat kaayo no for the special award as Best Playtime. Drawing. Drama program, no? Dili should lahi ba gining ato ang programa, guys, no? Dili gud ni sayon. Ni mo pwedeng sayon. So thank you so much sa tanan, of course, with Dr. Rene Obra, kang Dr. Randolph Libres pa, no? Ang ako ang partner ato sa una, and of course ang ako ay taong gipulihan pero di gyud malabuan, Doktora Lourdes Libres Rosaroso, no? Tita Lourdes, I know you are smiling dinha sa langit ug sa kahitasan, kay karon buhi gihapon ang imuhang programa tungod gyud pud ni sa ato ang mga sukintig paminaw, tungod ni ninyo guys nga mahatagan mi og kadasig ug inspirasyon nga paninduton pa ang mga drama nga inyong mapaminaw, kaning mga relatable nga mga panghitabo, no? True to life nga nahitabo sa ato ang mga kinabuhi ug ang mga tambag, mga pagtulunan nga makaparealize nato nga kaya gid nato ang ato ang mga suliran o mga problema. Suwiko Nunez Raymond, salamat kaayo. Nanay Karen Sotel Manayon, salamat. Cecil Semense, Marilyn D. Balili, Jose Ladion, Ma'am Rowena Kaime, thank you kaayo for the greeting. Ang akong amigo, no, dinha sa Bohol, Randy Fortuna, salamat. Kibaw ko sige mong paminaw dinha, no, sa Inabanga, Bohol. Flora Maranyo and Mel Aimee Aresco Rojo, Lita Amuroto, si Rain ug ang tanan nga mga ni-like ug ni-greet sa ako ang post. Thank you kaayo, no, for your greetings ug sa mga comments ninyo sa ato ang programa. Ma'am Testirol, Ma'am Aida, musiki remind no nga dapat on board dili biyaan. Si Jerry Pacaldo, thank you for the greetings ninyo. And ang ato ang letter sender karong adlaw, tawgo na to sa pangalan nga si Lizel, taga South. Wa takibaw kay kadako sa Cebu, naa siya sa South Puyo. Wa niya gisulti, of course, ni promise mi nga atong respetaran ang mga wishes sa ato ang letter sender. Kung gusto itago ang pangan, atong taguon. Ug di gusto isulti taga-asa, of course, di musulti. Hingkod ang pangidaro ni Lizel na ay ka-live-in, duha ka anak. Iyahang ka mga pangutana kay minyo maning iyang kaipon. Pero dugay na to silang buwag sa iyahang asawa, no? Ganahan sa beatus mani nga pakaslan siya pero saon tamang nakasalman sa lain, no? Sumurag gusto niya nga makontent lang sila mo nang siya pod ganahan sa siyang makasal. Of course, kinsa may babae hindi gusto mo paso down the aisle walking the white gown, no? Nga na dito teng uso pa ba na, guys? Di naman, no? Lain namang tukaron. Kanya-kanya naman. Kana namang mga uso. Unang pangutana, 20 ka tuig na kapin nga nagbuwag ang akong kaipon ug ang iyang asawa. Pwede ra ba mi makasal? Bisan og dili na moagi og annulment. Kay dugay naman silang magbuwag. Sorry, jud kaayo Lizel. Pero in as much as gusto ko nga makasal na ka, pero di man jud ko makatubag og aning imong pangutana. Kay maski pag 20, 30, 50, maski pag golden anniversary na sila, away kita as long as wa na namatay ang katong iyahang asawa or wa na anal na aragihapon ang bond sa kanyuon, di gyud ka pwedeng pasal. The only legal way is magpa-anal gyud ni si Manny kani imong kaipon. Ikaduhang pangutana, kung annulment ra gyud sulbad sa among problema, that is correct. Unsaon man namo nga wa man mi mahibaw kung asa na karon ang iyang asawa. Pwede ra bagod nga dili ka pirmang iyang asawa sa annulment, pwede gyud kaayo, no? Ang ato lang last nga nahibaw-an nga address ang ato ang gamiton para mapadalhan siyag summons. Unya, total klaro man imong address ug di siya muto nga na may ways nga mapahibaw sa korte, no? Kung di man gani personal nga madawat, usahay pwede man na public
application and the like nga mudim ang korte nga okay na ni tabla ra nis na pahibaw ka makapadayon na ang kaso. So I hope nga sugdan na ninyo kay og di gud pud ni nato sugdan di sa gyud ni mahuman ang kaning iyang kasal no di gud pud maanal. Katulong pangutana, pwede ra ba mi makasal sa huwes or mayor bisan og wa pa mi maanal sa akong kaipon? Pwede ra ba mahangyo ang huwis or mauyor ana na day ug ilahan ng buhaton mga tangtang sila sa trabaho day? Dili gyud pwede Lizel. Maski paghangyoon nimo di gyud na mo sugot, sure gyud ko. Kay naalagi ka ng legal impediment nya wa man pud nay bisa, tabla ra man pud naswa. No, maski pag kinsay mo kasal ninyo, tabla ra man swa ang inyuhang kaminyoon kay void man makiha pa noon mo bigami anang kalakiha. So pag file gyud, that's the only, like I said, that is the only legal way. No? Appeal pwede man na. Karon gani, ligo na kayo na nga maanal mo. Kay wa na gyud hidungog. No? Muna gini, now is the right time to file annulment. Ikaupat, ug katapusang pangutana, gusto na gyud sa akong mga ginikanan nga makasal ko sa akong kaipon karon. Kay duna namang gud may duha ka anak. Unsa may among buhaton aron ma legal na gyud ning among panag-ipon. No? As to the child, I hope i-acknowledge na sa papa, no? Nga nipirma sa likod nga portion sa birth certificate. Ang kaning inyong panag-ipon para mahimong legal. Kay but karon gani illegal gani ning inyong pag-ipon kay minyo mang laki, di ba pwede mag-ipon ang laki. Kibaw ko masigi abandonar na pero mauman. But you need to file for annulment, declaration of nullity of marriage. I think sakto og igna nagyoy sakto og igong basihan para mapaanal ang inyo ang kasal aning mani no sa iyang asawa tungod sa kataod-taod naman sila nga wa nagyud makita or hibaw ig-asa na. Pero like I said, that is the only way. Sugdi lang na may mga abogado din ha sa South, sa Cebu nga dili pag yun na daghang mga kaso din ha ug daket. So pwede gyud kaayo na ninyo ma-file no. Na may mga muhiring din ha sa Toledo, RTC, I think naapod sa Oslo no. So up to you gyud asa dapitan ninyo i-file ang annulment. I-file na ninyo kung asa mo nagpuyo, okay? So duol mo abogado para matabangan mo. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.